Oneness Baptismal Formula. Sa dili pa nato hisgutan ang Oneness Baptismal Formula nga buhaton sa ngalan ni Jesus lamang. Ato una tagaan og sumada ang doktrina sa oneness. Ang oneness nagatudlo nga ang Dios usa lang ka persona, Unitarian. Sila nagsangyaw nga si Jesus usa ka tinuod nga Dios nga naa sa tulo ka mudo, isip Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gitudlo nga ang Trinidad usa ka satanic doctrine sa mga yawa og ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo og buhat pinaagi sa tubig sa bunyag sa ngalan lamang ni Jesus. Og ang ebidensya mao ang pagsulti og lain-laing pinulungan. Unsa may ato ikasulti niini? Usa kini kasayop nga pagtulunan nga mikamang sa bag-o pa ang simbahan og usa kini ka isyu nga angayan nga atubangon. Kini nahitabo sa ikaduha og ikatulo nga siglo og ang pagtulunan ubos sa usa ka pulo nga monarchianism. Kini nga pulong gikan sa pulo nga monarchy nga sa Griego nagkulugan og single principle. Kini milutaw sa Asia Minor og kini mokuyanap ngadto sa kasadpan. Ang pulo nga monarchianism masubay ngadto sa mga pundok nga nagduso sa pagtuo nga ang Dios usara, ang ultimo nga monarch sa universe. Ang pulo nga monarchianism magamit duha ka pamaagi. Una, monarchianism nga gitawag nga patripascience sa mga kaatbang nga ang amahan nag-anto sama sa anak. Kini gitawag nga modalistic monarchianism o modalism. Kining modalism mao ang popular nga forma sa monarchianism nga ang mga personas mao ang mga temporal modes o expression o pagpadayag sa usa ka Dios og mao ni ang doktrina sa oneness. Sila nagatudlo nga ang Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon diya sa naglain-laing aspeto o mod sa naglain-laing panahon isip Amahan diya sa pagmugna og paghatag og balaod. Isip usa ka anak diya kang Hesukristo og isip usa ka Espiritu Santo human sa pagsaka ni Kristo sa langit. Bisan tuod kung kini mga designated terms sa Godhead, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mga modes of expression sa usa ka Dios nga giila nga Amahan sa pagpanulo sa early modalism o sa Jesus sa pagtulunan sa modern day modalism. Importante nga masabtan nga bisan ang mga terminolohiya nga Jesus ug Amahan nga gigamit wala nagarefer ngadto sa pagpadayag o aspeto o opinion sa maong pangalan. Sila karon nagtuo sa usa ka tinud nga persona sa Godhead ni Jesus. Sila nagtuo nga si Jesus nagpadayag diha sa temporaryo mga modus o aspeto sa usa ka tinuod nga persona sa Godhead ni Jesus. Mao ni ang doktrina sa oneness nga ang Dios usa ra gyud sa iyang numerical value, nga si Jesus usa ka Dios ug ang Dios dili daghang personas. Ang Dios dili usa ka persona o tulo ka personas. Diha sa pangagpas nga ang pulong persona magamit lamang sa tao. Ang natawo nga si Jesus mauyunan nga usa ka persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo maong tulo ka pagpadayag sa usa ka Dios nga bisan gilimitahan ni ining tulo ka pagpadayag kung tan-awon ang biblikanhong kalugan sa Trinidad, makita ang kalainan bahin sa duha ka pagtulunan. Ang pagtulunan sa Trinidad mao kini. Sulod sa kinaya sa kaway katapusang Dios, ana ang tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kining tulo ka personas parihas nga malungtaron. Sila nag-ambit sa maorang kinaiya, substance, kahimayaan ug ang ilang kinaiya Dios. Sila ang sinugdanan sa kalidad, pero dili diha sa personal identity. Ang Trinidad mausab ang Dios, usa ka triunity, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, din kada persona diha sa Godhead parihas og kompleto o way katapusang Dios. Ang matag usa gikinahanglan og ang kada usa lahi apan ang tulo usara. Ato na karon hisgutan ang bunyag nga pagabuhaton sa formula sa pangalan ni Jesus lamang, sumala sa gitudlo sa oneness. Gingon diha sa kasaysayan nga ang oneness movement nagasugod sa diha nga si R.E. McAllister nagabunyag sa mga nakumberti isip revival diha sa ngalan ni Jesus lamang. Ang modernong oneness nagpadayon sa pagbansay niini
kay sila nagtuo sama ni McAllister nga ang buhat Kapitulo 2, versikulo 38 mao ang katumanan sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Atong basahon ang buhat Kapitulo 2, versikulo 38. Mitubag si Pedro, magbasol ang tagsatag sa kaninyo o magpabunyag kamo sa ngalan ni Hesukristo aron mapasaylo ang inyong mga sala, makadawat kamo sa gasa sa Espiritu Santo. Ato sa basahon ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Busa lakaw og panudlo sa tanang kanasuran, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Si David K. Bernard nag-ingon nga ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 nagtudlo sa titulo samahan, anak og Espiritu Santo, nag-ila sa usa ka pangalan ug busa usa ka kinaya. Ang United Pentecostal na mahayag ang pulong pangalan nagigamit diri usa ka singular ug mao ni ang focal point of the baptismal command. Ang mga titulo nga amahan, anak ug Espiritu Santo naglarawan sa Dios nung relasyon ngadto sa katawhan. Dili kini labaw diha sa pangalan ni Jesus. Sa lain nga pagkasulti, ang mga apostolis namunyag sa ngalan ni Jesus lamang o sa pagbuhat sa ingon, hingpit nga napatuman sa instruction sa Ginoo. Dugang pa, ang oneness nag-angkon nga ang mga Kristiyanos pagabunyagan sumala sa Jesus lamang nga formula aron maluwas. Ang Jesus lamang nga pagsabot o pagbansay sa bunyag mao ang pinakaimportante sa espirituhanong kahimtang. Unsay atong ikasulti nini nga ang bunyag sa ngalan ni Jesus lamang? Ang Jesus lamang nga formula nagpadayag sa pagwala sa tinuod nga gipasabot sa kasulatan. Pananglitan ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 18, klaro nga nag-refute sa Jesus lamang nga pagsabot sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Si Jesus nagsulti sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 18 nga ang tanang gahom gihatag kaniya samahan. Kini nga pag-angkon ni Jesus walay kapuslanan o tingali usa ka timaan sa schizophrenia o mental disorder kung ang amahan og anak mora nga persona. Busa ang resulti ni Jesus sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 18 nga ang awtoridad gihatag kaniya diha sa versikulo 19 mao na ang mando ngadto sa mga apostolis sa pagpanglakaw o sa pagbunyag ubos ni ana nga awtoridad nga mao ang mando ni Jesus. Atong basahon ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 18. Giduol sila ni Jesus o giingnan, gihatagan tamo sa taranggahom sa langit ug sa yuta. Og sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, busa lakaw og panudlo sa tanang kanasuran, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Kini nga pagsabot gikumpirma diha sa buhat Kapitulo 10, versikulo 48, nga moram pagpadayag sa awtoridad din ang bunyag gihimo. Buhat Kapitulo 10, versikulo 48. Busa gibunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo o humani ini gihangyo nila siya sa pagpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Ang pagsabot sa kaluwasan nga nagadepindi sa ngalan ni Jesus lamang diha sa bunyag gi-refute sa kasulatan. Ang nagagamit sa buhat Kapitulo 4, versikulo 12 isip ebidensya nga ang kaluwasan nagagikan sa formula sa bunyag. Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, walay kaluwasan nga lain, kay walay laing ngalan nga gihatag sa katawhan sa tibok kalibutan nga maluwas. Kung ang kaluwasan nagagikan lamang sa bunyag, diha sa sagradong ngalan sa Dios, o kung ang anak pagpalayag lamang sa Dios nga mahan, ang bunyag nanginahanglan na karon nga pagabuhaton sa ngalan sa Elohim o Yahweh, ang ngalan sa Dios nga gihatag sa karaang testamento. Ginamit ang logic nga ang bunyag sa ngalan ni Jesus lamang sa inra nga mabaliwala tud kay sumala sa nakupot ni ini nga pagtulunan si Jesus pagpadayag lamang sa Dios, manifestation lamang sa Dios, modes of expression lamang sa Dios, aspeto lamang sa Dios. Busa mo gawas nga si Jesus dili ultimo kay pagpadayag raman sa Dios. Ang bunyag di ay karon himuon sa ngalan sa Dios o sa ngalan ni Yahweh. Sa mga ang kalintura pagpadayag lamang nga ang tao na ay dinggi. Ang sakit nga kalintura dili mao ang ultimo nga sakit kay manifestation lang kini sa sakit nga dinggi. Ginamit ang logic nga ang bunyag sa ngalan ni Jesus lamang sa inra ang pagbaliwala tungod kay sumala sa nakupot ni ini nga pagtulunan
si Jesus pagpadayag lamang sa Dios, manifestation lamang sa Dios, modes of expression lamang sa Dios, aspeto lamang sa Dios. Busa mo gawas nga si Jesus dili ultimo kay pagpadayag raman sa Dios. Ang bunyag day karon himuon sa ngalan sa Dios o sa ngalan ni Yahweh. Ginamit ang ilang logic sa pangaturungan, muingon kita nga ang bunyag sa ngalan ni Jesus lamang usa ka sayop kay si Jesus pagpadayag sa Dios. Ang bunyag day himuon sa ngalan ni Yahweh nga mao ang ultimo. Pero nagtuo kita nga maong Dios adunay tulo ka personas, busa atong sundon si Jesus nga nagagamit sa Trinitarian nga formula sa nagmando sa mga apostolis diha sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19, busa lakaw og panudlo sa tanang kanasuran, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Busa kinsay man atong sundon ang kasulatan si Jesus nga bunyagan ang katawhan sa ngalan sa man ug sa anak sa Espiritu Santo, o ang mga wandis sa ngalan ni Jesus lamang nga para kanila si Jesus dili ultimo kay pagpadayag lamang, manifestation lamang. Kinsay atong sundon, si Jesus o ang oneness?